Kaduha na lang siya kainom no. Kaya mo, Ah, ganang buntag anang wala pa sa kainom siya kanina. Atong pagbiya niyo, kainom siya. Tuwa na ako kanina ng buntag. Ano yung buntag? So, usbo na ko no, mo na akong ipasulay gamit diri sa nguyuan. Sir, unta ato ning matagaan og vitamin sir. Para mabalik na ato ang iyang panglawas. Nakuha na nag-isa. Ay, kaduha na. So, nakabalo nga. Kana na gamiton sa Ginoo nga maka kuan sa basa kuan yo lang yo laban lang gid ay lang gid paghunahon na og mga negatibo kay mas kung maghunahon na tag mga inana mas damor man ta mga maluya no kay siyaya nagtabang nagatiman man nimo so imo pang tabangan imo kaugalingon pagdasig pag-ampo sa Ginoo nga kanang matagaan patag anadir pa nga katuigan yun no kay buot biya na to imaginon dili pa biya taon ta kuan pa ning kalibutan na pero kabubuton sa Ginoo nga diha ra ta at least nakabalo na ta nga gihigugma ta sa Ginoo pero wala ta kabalo ang plano sa Ginoo napay anadir pa nga katuigan lang gid yo kanang wala man tay kayo wala kayo tay matabang ani bisag kani nga pamaagi na yung makatabang sa tuwa no yo so lang gid nang salig kita kanunay sa Ginoo kay nagid niya ang tanan mga kahimulungang butang milagro na niya ako gali bisag naani ato ang pero bisag inaani pod maka lihok ra pabiya ta so cool pag lumba nga dagan nga pang last ball ang katawa na yo para kan ba kay di ka baliyo di ka bali dito di lagi siya di na siya ka istorya kay ana bikil na siyang dila ba igo na lang siya mo tando na lang siya kay pero kabalo ko nga nanglimbasog pa ni siya sa iyang kibati so usbo na ko no I hope na ato ning matabangan kana lang palihog kog share follow